Uy, saan mo na? Day, tabangin ko gluto, B. Maligya ako buwan. Maligya ako Munchkin, day. Pag magluto ko, tabangin ko, bili ko katigod, day. Sige, dali. Sige, sige. Namalit ko gahapon. Tabang mo kong ate. Okay, so for today's video, loto ta og Munchkin nga pinakalami nga Munchkin diri sa atong syudad sa Subo. Charot. Ipakon. Ay, uno. Uno ako palidoy. Grabe si Joe. Ay, harsh eh. Harsh sa videographer dahil makapak man dahil. Okay, so karon, mo ni atong mga gamit sa sa pagluto og Munchkin. So naatay sudlanan. Sa ba day pangalan ni day? So basta kay sudlanan siya, disposable nga. Basta nagkagulo. Gulo-gulo. Sunod, biscuit nga Ace. Kana siya. Karon mo nagkagulo. So unsa man ni vitamins. So, kanang sa mo dyan pinakalami nga kanang flavor sa Munchkin. So, mo dyan ang ganahan ka dyan basta mukhaon ng Munchkin. Cowbell! Murag na akong misirako ako. Waday ko ano yung mga misirako. So, cowbell condensed. The coconut, cakes and pastries. So, mo na siya ibudbud sa kanang Munchkin, no? Mo na siya ibudbud sa Munchkin. Diyan, kung magbudbud, imong nakakatubudburan. Magamit ako, glass. Nag-make up na ko, nagpagwapa na, pero light ra, uy. So, wala mo ko yung net. Wala ko yung net kay, kung ano naman, short hair naman ko. So, wala man po kayo mga koto, mga lusa, mga kojaman. Unlike sa uban diha nga manggiluto nga, mga hugawan. Bitaw, sorry. Pag magluto po tag Munchkin, dili ka tong blue nga kanang kuan, glass. Tayuyo. Tayuyo. Arab ba na ani mo? Ako si Baba si Gako, uy. Okay, so karon nasa ako naman eh. So may sunod ano yung kukay ba? Ay, okay. Nagmamaurag ba yun? Uy, so ako uy. Tabang nisa ko na siya. So may una ani. Dagmo ka ng A. Tumukon ang Biscuit. so si tayo seminar ani, uy. Ang inegosyo, ang ining ipada sa akong apag kumangkon kay elementary man siya nag-eskwela siya. Ang mga taga-elementary ba siya ang mga estudyante dahil kay mga laog ba siya sila mga Munchkin, mga yaman nga na. So mag-Munchkin sa takaron siya. Then the other day mag-yaman na po mga yana. Basta unsa, basta nagkagulo. So karon magpatudo lagi ko ninyo oy, magpatudo ko ninyo sa alpan loto of Munchkin. Sige na, go. Okay, tuloy. Ayun na uy, anak ra. Di ko mga diri ano ikuan? Umira pa na, uy, di ba ko katigo? Tabaki lagi ko diri abayot, dili kay mo dali diri abakatan ako sa video. Sige, dili ara magmukon. Why seminar? Sige, basta na mamaor ako, nagpatabang ako nila, kaya di ko katigo. Kaya ako, so di mo kaon na lagi taday. Pero ang ani is gugmukon jud, gugmukon sa 2 pesos ang usa. Okay na siguro na, uy. Napod may per tab. So, ang usa ka tab, consists siya of 30 pieces na Munchkin. Worth 50 pesos. Kung makasave po mo dyan, nindot po siya kanina. Sudanan. Okay? Ay, okay. Okay, lumok naman siguro. Tabagay ko rin lumok. Wait, hindi mahuman. Uy, sige na ako. Ito mo, joke po kung parang dayo. Book na, okay na, nasave na na. Nasave na na, day. O, diyan na. O, diyan nag-abong. Isunod na to ang atong condense. Nanay ra. Di ko babayot. Uy! Huwag maka nagpuan bayot. Uy! Yurot na ni, hindi ba na ikon ko asa. Mayroong among gisudlan sa Munchkin. Mana ka maglisod ka dyan ko ugay-ugay. Pero kung imo ang ugay-ugayon, okay ra. Charot. Magnegosyo ta guys, kay pobre ba yata. Dito sige higda. Dili kay sige cellphone, sige ML unsa pa na dia sige tanaw ang mga video nga mga way mga klaro diri tan-aw sa among video tingog sa PABO. Charot. Ni pagkumot sa kuan, nga ni pagkumot sa inyong Munchkin.
ay. This is yung costume ko, uy. Color blue. Hala! Hindi rin pagbutang. Tingnan na siya kasi yun. At least kantigon ako. Mira na pag-imos Munchkin. Okay, sige na, di na ito mag-alibango pa. Okay, so di na last one sa atong kuhan. Kaya ikapoy ka dyan may forma-forma sa Munchkin dahil ikapoy ka dyan ko dahil. So di na ang finished product sa atong lamian na Munchkin diri asa Pangilibagan Southern Lake. Atong Munchkin is 30 pesos worth 50 pesos. Okay, di ba? So daghan na ajuday. So daghan na tang Munchkin nga makaon. Okay, so di ana ibaligyan ni na mo ugma. So amo sa ning ibutang sa ref. Shout out day ko ni Badots Malinaw. Shout out ni Spider Ken. Of course, shout out to Janica Gamutin. Okay, thank you so much for watching. This is Tion sa PABO Vlog. Alok. Oh my God! Roman, I love you! Love you! Oh, best. Iyarog sound singing. Tulog sa channel.